Kining nagsingabot nga Pasko, kapulisan sa Syudad Sugbo, padayong nagpatuman sa seguridad batok sa mga nautang elemento. Apan taliwan ini, wa makalimtan sa atong kapulisan ang pag-decorate sa ilang mga opisina aron nga makigsaulog usab sa Pasko. Gani, nausab og daw nasusama sa usa ka Winter Wonderland ang buhatan sa City Mobile Force Company sa Cebu City Police Office. Si Nico Sereno sa report. Kinsay makatuo nga ang daw dekorasyon di ay sa bungbong, mao na di ay ang pultahan sa City Mobile Force Company. Apan mas makawaw sa imong pagsud kay sugaton ka sa daw susama sa Winter Wonderland nga eksena. Gihulagway ni Lieutenant Colonel Randy Corey nga mga recycled materials ang ilang gigamit pagdayan-dayan sa ilang opisina. Gawa tayo ng kuan, although yan ay mga recycled materials, dapat may team. That's why sabi ko sa mga nung nag-meeting kami, anong team natin? So sabi nila, Winter Wonderland. Agosto pa, sugod nga nagtigom og mga daang mga mantalaan ang CMFC aron ilang magamit sa Pasko. Tuod man, napuno sa mga linukot nga mga papel ang ilang buhatan, gikolora nila og color blue nga opisyal nga kolor sa PNP. Masaligon si Corey nga mudaog sa Christmas Decoration Contest sa CCPO. Mga newspapers nyo, kasi sabi ko meron tayong paggagamitin yan comes December. So August pa lang, naipuno namin yung mga newspapers nyo na iba. Mga used tires usab ang gamit sa CMFC sa pagpabarog og Christmas tree. Naghatag karon og kamaya ug kagaan sa talan-awon ang mga Christmas tree nga makit-an sa gawas sa nagkalain-laing buhatan sa Cebu City Police Office. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.